Sa boto nga 19 affirmative, 4 negative ug 1 abstention, gipaboran sa Senado ang pag-archive sa Articles of Impeachment batok ang Vice President Sara Duterte. Giila sa defense team sa bise ang pagtuman sa Senado sa naunang desisyon sa Korte Suprema nga gideklarang unconstitutional ang Articles of Impeachment. Aniya ang report. And so the Supreme Court has already spoken. The last arbiter of law. It says the complaint is unconstitutional, is void ab initio, is violative of due process. The Senate never acquired jurisdiction over this. It is immediately executory. On that note, Mr. President, I respectfully move that the impeachment complaint be dismissed. I so move, Mr. President. Kini ang motion ni Senator Rodante Marcoleta labot sa Articles of Impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Niadtong July 25, dihang gigrant sa Korte Suprema, pinaagi sa unanimous vote sa SC judges ang petisyon nga ibasura ang Articles of Impeachment bato kay VP Sara o gideklara ang impeachment nga unconstitutional tungod sa kalapasan sa one-year bar rule. Si Minority Leader Senator Tito Soto III mipahayag nga hulaton ang desisyon sa motion for reconsideration nga gisumite sa House of Representatives sa Korte Suprema. I move to table the motion to dismiss. A motion to table has a higher precedence than a motion to dismiss. Nidagan og pila ka oras ang diskusyon ug debate sa mga senador. I think the operative word today, we do decide to act on the matters to archive. Gisundan kini sa motion sa Majority Leader nga i-transfer ang Articles of Impeachment sa archives. With 19 affirmative votes, 4 negative votes, 1 abstention, the motion of Senator Marcoleta as amended by Senator Joel Villanueva, the Articles of Impeachment in relation to case number 002-2011 entitled in the matter of the impeachment trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte to the archives, the same is hereby approved. Giila sa defense team ni VP Sara ang pagsunod sa Senado sa Supreme Court ruling ug i-archive ang Articles of Impeachment. Nakatutok matud pa sila karon sa pagsumite sa ilang komento agig pagtuman sa order sa SC. Gihatagan sa Korte Suprema ug napulo ka adlaw ang petitioners nga sila VP Sara ug uban pa nga tubagon ang motion for reconsideration nga gi-file sa HOR. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.